Jong, napintik na to ni mong manok kanina. Itong manok? Oh, Wala pa eh. kanina raman to. Alang nga kay nagtanaw ang tag-iya. Saan mo na pagpintik nang nagtanaw ang tag-iya? Kalagawa, yun mo dyan eh. Ay kabala ka pa, unyang gabi eh. Ako nang hapa-hapaan. Kanang manok sa itong silingan. Kuha, lagi na ako na. Bulaton ko na. Uy, problema, lagi pa. Uy, nasi Marky pa ngo. Marky! Kol! Jong! Li! Uy, mayong buntag sa inyo nga, Kol. Si Hana. Ato, adi yun pa. Oo, ako sa tawagan. Han! Gawas din, Hana. Magpadugay-dugay pa man. Ana! Gawas na kayo na si Marky! Ayaw pagdugay-dugay diha. Lagi hapit na! Sige! Ready na ko. Uy! Jong! Rasul kita. Sige pa. Ya, istorya rin mo dira Marky ha? Sige, Kol. May problema, Kol. Sige. Sige sa me. Oo. Grabe. Kapahajud ni mo, eh. Sunday ka, normal naman ako ni nga kuan ba? So, Normal pa na? Oo, sunday ka. I miss you. Sugot na mo na ha? Mutag pinirito karon eh. Nagluto mo piniritong bulad, Kol. Laman. Ngita pa mig prituhonon ron. Tarong ta ha? Oh, tarong ko, Kol. Nagtarong ko, Kol. Ibutang lang na inyong mga dala. Naraman din na. Nya, asa man ko ni mo ilaag day karon? Dalon ta ka sa isa sa mga pinakalami nga Japanese restaurant sa Tagum. Japanese restaurant? Sa may pangalan? Kuan to, kung ako nagkamali, Sukidesu Tagum. Asa na dapit? Sa Tagum. Mo na to atom. Lago ka. Mo na ito na to karon nya. Ready na ka? Ay, ang susi day biong kay gipahatag ni papagbalik sa imuha. Susi ni sa motor na Oh, ko. susi sa imong motor. Susi no more? Ha? Dili ta magmotor? Magsakyanan ta? Dili ta magsakyanan. Pero mag-commute ta. Mag-commute? Mag-commute ta kay para init kayo, magmotor ko. Nya, busing ba ako? Kabalo na ka. So, tara. Tara na. Okay, tara. Let's go. Daghan kag kapilian nga pagkaon dito. Malipay ka. Pa, Sukidesu Tagum daw sila pa. Asa man dapit ng Sukidesu Tagum? Tagum ra gani no, pero wa ko katuda na oy. Tigkaon ba ko Japanese food na wa man. Japanese food mo ha? Kamo ra ha? Mao ni ang Sukidesu Tagum? Oh, mao ni siya. Tara, salud ta. Ano din ang lakuan? Japanese food. Wapo, no? Uy, Marky! Nalagay mo diri, Kul. Kay padulong pud mo dire. Huna-huna ha? Anak meron ko na si Hana. Igsuon pud nako na. Ano na yung mga nito diri? Wala man. Ano, makabalong mo sila nga? Diri ta padulong. Long, naku lagi man sila nga oy. Uy, sa man, ali, order na ta. Sige, Kul. Malingkod namin ni Hana para maka-order na ba? Ali na. Dilo ta. Wait. Daron. Oh, ali na. Balikan na to orderon. So yan si Kano. Yan, yung Marky. Wala na ina kaulaw. Kamisit nila. Kanya Marky, naka-order, Marky. Oh, mag-order na ko ron. Sige. Kani ako ang kuan ha, tipanyaki. Kani siguro ako ang kuan pa, kaning yakisoba. Dungagan po siguro na po ako ang ajitama. Ajitama po ako isa. Unya, apili na lang pud ko. Unya ka nang, apili lang pud platter ako a platter. Grabe dagana nila gi-order, uy. Grabe ni mo, papa o kuya, uy. Ikaw, sa may ordero ni mo? Kung sa ilang gi-order mo, nalay mo ha. Kung sa ang ila, wala po na mo ha. Grabe ni sila. Dapat ha, sugto na dyan kunin mo karon ha, kay dako na biya ako gisakripisyo para sa imo ha. Uy! Sama na Marky.
Gisugot na ka na? Gisugot na ninmuhan? Wala pa. Wala man di ay. Kaya naman kasi na magkakagbay. Ano sa mga Marky? Sorry. Ano ba? Tarong ba? Natin nasakpan pa juguhan. Karapang! Uy! Ano pagkalo? Tama na yung kalo. Sige. Lamig kayo. Naa naman na sa inyo watanan. May order ko biya mi. Galasgawa ni uy! Pagkuha lang gud mo diri karon gud. Kung gusto mo mukaon. Oh, sige ano ba? Naboy, sige mo. Ako magyapon mo bayad gud ani. Reklamo ka? Reklamo ka, Marky? Wala man. Oh, ano ba? 2 hours later. Tayin ta ko ba ni chopstick bay? Ay, nabusog ka? Busog kay ko eh. Pahingin pa, matukan ka. Ang labanan kay mi. Oh, di ba lamig yung yung yakisoba nila diri pa oh. Grabe mo, grabe. May salamat kayo ng bebe. Wala problema basta ikaw. Ako na imong kalmi ha. Oram na order. Sugot na kang hana. Uyab na mo hana? Dili pa pa. Di mo uyab ay sa kisi. Astro ko di ang chopstick ron. Yo cool. Tarong ha. Saman, sunton ko nimo dili. Grabe, di man kakahulat, uy. Kaya nga na manggaling oy. Wala ka na lang siguro ko. Ang diapon ko chance nimo. Saman. Oh, Say oh. kita na. Kita na as in kita na. Saan na Marky? Usa, uyab na man yan ha? Tupagahan. Oh, kami na pa. Isugot na ninyo na si Marky. Wala giya. Gisugot na ko. Ikaw na dira. Gisugot na gani ko. Pwede na ko mugakos kay gisugot na ko. Mukis pa jud ko. Bawa, di tayo may imuhani pa kay isugot naman na ni Ana di ay. Ay pagpuyog na pagkaon lang ta. Hotdo na to ning pagkaon. Yung bitaw lo kasi Marky, di tayo makabayad ani. Man na lang diri ta mawi. Dugay na jud ako nagipangayo nga sugton ko yung tara. Naman to. Basta tara. Ang bag ko ito nito. Tara. Asa na dito mo ito? Manglaag ta ilaag sa taka. Tara. Sir, mami yung bill, sir. Manirada na meron. Aw, unsa ma'am? Ang bill? Ang bill daw pa? Aw, kanang si Marky ray bala mo bayad na ma'am. Ang pera to ma'am, Marke. Kisay, Marky. Kanang si Marky good. Lah. Asan mo si Marky pa? Go. Si Marky mo mo bayad ani ma'am. Gas-gas ram na kayo na rason, sir. Basta si Marky jud mo bayad ani. Wa jud naman mi kwarta diri dala ma'am. Meanwhile. Asa na gid mo adto? Mula galitan no. Ay tepa. Ikaw ko na. Pagdali ko dira ka, uy. Nakabalos na jud ko sa mag-ama. Yati bastos na Marky. Naisahan jud ta pang. Awan ako panghinlo na jud noon ta diri ah. Abi banawag si mo bayad sa bill. Bastos ni si Marke, with respeto samahan. Sige lang pa. Ay kabala ka pa. Basto ko yun ako to si Marky. Makita na ako to. Maong pa pagdali hugas niya aron pangitaon din na to siya. Magdali ko. Pagdali hugas aron mulakaw na ta. Sig nakalimot ka nga isa ka simana pa ta manginlo direk. Tarungan na yung glimpyo dira. Ay mo si istorya. Lagi ma'am, tarong mo na mo hugas. Tulan si Marke. May gali sila gipahugas ra. Ako sa una hapit jud ko patya. Ayoko!